Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, ABS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod. Paulines Cooperators, Ribe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, VCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Sali Marange Etak Etery, Lito and Evelyn Hadrake, Bisavilla Review Center, Pasita Gallardo, Chanchin Lam, Joseph Espilita, Modern Gas, Gina Bunghanoy, Joseph Espilita, Chanchin Lam, Kathy Kailan, RC and Daisy Golosinda, Maniag Beauty Salon, Reniel and Vicky Peralta, Myra Famador's Flower Shop. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor, donors of this Holy Mass, Healing, Nathan Tamas Hu, Jaime Rosauro, Joel Taok, Tati Sigura, Eduardo Aya, Joseph Lim, Oligario Gabucan Sr., Susana Gabucan Fructuoso Ibanez, Cookie Monilias, Cucu Manlergro, Marshall Silva, Dr. Boy Perez. Birthday blessings, Sherry Grace Macias Su, ug John Paul Gornes. Pasalamat ni Sansi Raiko. Good health, Arlinda Paras, Mrs. Chin Lam, Rosendo Rabaya, Sansi Raiko. Special intentions sa mga choir members, sa tanang pilgrims sa ining misaha, offerers, ug ingon man sa tanang mibulig, ug ang special intentions ni Sansi Raiko. Pahuling dayon, Bienvenido de Tablan, Conceso Go Macias, Roman Ibanez, Franz Varela, Mimitan, ug mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai, ug ang mga kalag sa purgatorio. Paglangan Ginoo ang among kasing-kasing nagahulat na nimo umanhi ka ug landagi king kadulong ang mga kanasuran nagmasulupon ang pagdumog ug ang pagkamapahitason nagdala ka namo sa dakong kapilihan umanhi ka ikaw ang among gilauman, luwasag kami sa kadautan. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maigsoon, maglipay, magbaya kita ing Dominguha. Tungod kay ang Ginoo na uban kanato.
God is close, the Lord is near. The joy of the Lord is in our hearts. Mabitaw, haron maanda kita ng pagsauli ng Santos nga misa, atong basura atong mga sala. Yan is kapasiruan sa mga sala, mga iso, matagataman na to ang kanang itawtog, the joy of being forgiven. Nindot kaayo, nga naatay kalinaw, o kamaya, tungod kay gipasaylo ta sa Ginoo, ang Ginoo nas tong kasing-kasing. Munang basula na to itong mga sala para maanda ta pagsaulog ng Santos nga misa. Kaluyang kita sa Dios magagagahom sa tanan, pasilo ng atong mga sala, dadungadtos kinabuhing dayo. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagtanaw ikaw sa imong katawhan nga nagpaabot sa makanunayon nga pagtuo sa pangilin sa pagkatao sa Ginoo. Itugod nga makadangat kami sa kalipay ug kaluwasan. O sa kanunay magsaulog kami ni iniuban sa dakong kadasig ug kalipay. Pinaagi sa mga Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo diyas kayo sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Sophonias. Pag-awit ug kusog o katawhan sa Sion. Singgit o Israel. Pagmaya o paglipay pag-ayo o Jerusalem. Dili na kamo silutan sa Ginoo. Giabog na niya ang inyong mga kaaway. Ang hari sa Israel ang Ginoo, anaa sa inyong taliwala. Busa, ayaw na kamo kahadlok sa dautan. Niadtong adlawa, ingnon unya ang Jerusalem. Ayaw kahadlok o Sion. Ayaw pagkawadig kusog ang imong mga kamot. Ang Ginoo nga inyong Dios, anaa uban kaninyo. Ang iyang gahom mohatag kaninyo kadaugan. Malipay kaninyo ang Ginoo, ug diha sa iyang gugma, hatagan kamog bag-ong kinabuhi. Muawit siya og magmalipayon tungod kaninyo, sama sa buhaton sa adlaw sa pangilin. Miingon ang Ginoo, kuhaon ko ang katalagman gikan kaninyo, aron dili na kamo bugal-bugalan tungod niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Singgit kamo sa kalipay ug kasadya, kay sa tiliwala kaninyo, ana ang dakug santo sa Israel. Singgit kamo sa kalipay ug kasadya, kay sa taliwala kaninyo, ana ang daku ug santo sa Israel. Ang Dios gayud nga mangluluwas naku, masaligon ako ug wala ako'y kahadlok. Ang ginumawang akong kusog ug akong kaisog, ug siya mawang akong manluluwas. Magkaus kamo nga malipayon, gikan sa tuburan sa kaluwasan. Singgit kamo sa kalipay ug kasadya, kay sa taliwala kaninyo, ana ang daku ug santo sa Israel. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, isangyaw ang iyang ngalan, ipahibalo ang iyang mga buhat diha sa kanasuran. Isangyaw ang kahalandon sa iyang ngalan. Singgit kamo sa kalipay ug kasadya, kay sa taliwala kaninyo, ana ang daku ug santo sa Israel. Awitig pagdaig ang Ginoo tungod sa iyang mahimayaong mga buhat. Ipahibalo kini ngadto sa tibuok kalibutan. Singgit sa kalipay o siyudad sa Sion, kay dako diha sa imong kinataliwad-an ng santos sa Israel. Singgit kamo sa kalipay ug kasadya, kay sa taliwala kaninyo, anang daku ug santos sa Israel. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Sublion ko ang pagingon, paglipay kamo. Ipakita sa tanan ang malumong kinaiya. Hapit na mubalik ang Ginoo. Ayaw kamo kabalaka sa bisag unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo, ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Tugon nato ang pulong sa Dios. Uy anato ang iyang mga sugo. O isang yawa sa Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ang mga tao nangutana kang Juan, unsa man di ay ang among buhaton? Mitubag siya, adunay duha ka sapot, kinahanglan ihatag niya ang usa ngadto sa tawo nga walay bisti. Og ang may pagkaon, kinahanglan mo bahin niini sa walay pagkaon. Nya may pipila ka mga kubrador sa buhis nga miduol aron pagpabunyag. Panungutana sila kang Juan, matutudlo, unsa may among buhaton? Mingon siya kanila, ayaw ka mo panapi kabisan kinsa pinaagi sa pagpugos kung sa pagbutang-butang. Ayaw ka mo pagmulo sa inyong suhol. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao kung nalibog sila kung kinsa gayud si Juan. Naghuna sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Gusa miingon si Juan kanilang tanan. Nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig. Apan mo'y moabot nga labaw pa kaayo kanako. Dili gani ako angay bisan pagbadbad sa higot siyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo o sa kalayo. Magkupot siya nigo nga ipapalid aron inon ang mga tahop gikan sa mga lugas. Ug unya tigumon ang trigo dito sa iyang kamalig. Apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Samtang nagwali siya sa maayong balita, kimamangnuan ni Juan ang mga tao sa kalaing-laing paagi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mangutana ko mga igsoon, are you happy? Yang anong nang mudok man mo? Are you happy? No? May soon, di ako kita karon, no? Adlaw nga angay kitang magmaya. Kung pa nga we should be, singing, awit ta sa kalipay, sing with joy. We should be singing. We should be dancing, jumping with joy. No? Nga magbalipayan tagid ta karong adlaw. O gani ato man gidagutan ay ka tulong kandila kanang pink nga diyang kandila diha, no? Mo na siyang the candle of joy na siya, no? Niya uban sa mga pag-ampo ba nga unta mo abot sa kinabuhi ang Ginoo, and we will receive the joy of the Lord in our hearts. Kaduhang pagbasa, nag-iskot pag-ingon si Pablo, nga unta kita maglipay, o kanunay yung gitag yung malipayon yun, we should always be happy, always. Nungdum ko, may tao kong nailhan, happy face yung kay siya. No? Always happy. Munang manindot kay siyang istoryahan bagay. Munang istorya ka niya, smiling madyo kay siya.
So ikaw sana, muro pag inspired ka ba nga, it's nice to be talking to somebody nga smiling. Na problema lang. Kay kung mag-istorya mi, unya na ay mga butang nga muro pag tragic, masulubon kay bo, no? Nga ikaguol, siya mag-smile lang gihapon. Sama taon. Mo bate ka buro bugal-bugal man niya ha. Yan ang utana kunya nga ngano mapahiyo man ka, smile man ka nga serious man kini atong istoryahan. Kamatay na guni-guni, smile na gihapon ka. Yan pasabot taon sa inyo siya. Sabta lang ko ninyo tungod ako pagkatao na ko bungi na ko daan. Kay bungi man ko, naatol nga diha sa amo ang baryo, diha nag-medical mission. Unya, apel siya sa tambalan, itahi ba? E sa ambod, yun sa tos doktor pagtahi niya sa akong bungi, kapag human niyang tahi, pagpanagmin ako, akong naong nagsimon na pahiyong. Bisag mag-uol ko magpahiyom ang gihapon jud ko. Unang wala gyud usa akong naong nagsige ni kog smiling mo ay kabala ka ni ini. Kay mao na gini naong nako, wa gyud usab amot di unsa pagtahi ang bungi nga nagtisngi naman siya sige. Sa saan ni sa doktor? Nakasabot ako eh. Ako sa gingnan nga. Ay kabala ka kana gyud ang imong naong ba? Mo ni dagway sa Kristiyanos. Always smiling. May unta nga ang kanatay imong dagway, no? The smile, timos gina niya, smiling inside sa ka. Kaya may igsoon, ang Ginoo ba, gusto mo yung Ginoo ba nga kita malipayon kanunay ba? So ginagbasa ang Biblia, o tingkaya na almost 800 times kapin, na the Lord is telling us, be happy, be rejoicing, be delightful, in many, many ways, He's telling us. He wants us to be happy. And even to be happy with Him forever in heaven. Pero, mga isuon, posible bagong malipayon ta kanunay? Nagkanisay betan ini, nga, tunod, malipay ta, pero daghang kaguol, sakit ka, masakit ka, guol man ka. Gubot imuhang pamilya. Guol. Payag tayo. No? Buwagan ka sa mga uyab. May pagway kwarta. There are a lot of reasons nga dahil nga tagkaguol. Malipay ba? So, imposible ba? Pero yes. Pero tinuod, di tayo tayo malipayon. Pero, mga isuon, posible ba yun? Na kita, bisag dili ta kaha kanunay mamalipayon. Pero posible yun na kita mahimong makaangkon og timos nga kalipay. Kaya nang gitawag na ito pagmaya na sulod sa kalag. Joy in the heart. Kaya kinigong kalipay mga igsuon ba? Magdepende man sa ato ang, ato gusto na tuman, itong damgo na nga tuman, doon tayo mga bonus, doon tayo party, kaya bang makalihukan ba? Nga, ato ang i-enjoy. Something outside. Pero ang pagmaya o timo sa kalipay mga igsuon, joy, lahi kini. Imaangko na ito ni sa atong relationship with God, with the Lord. It is joy in the Lord. O kining pagmaya mga igsuon, relasyon na ito sa Ginoo, why makakuha ni ini, kunaan ni. Di nyo depende sa imuhang mag-enjoy, na bagay kwartag unsa ka, joy in the Lord is in you. Relasyon diha sa Ginoo. Ang Ginoo mismo niingon siya, no? If you have faith in me, if mutuo ka na ako, no? Mutuo ka sa akong mga sugo. Unya ang may tabo, mao kini. Tumakas akong sugo, you will abide in my love as
if you obey my commandment, you abide in my love. As I have, pumpa ni Kristo, obeyed the commandment and abide in the love of my Father. Naingon siya, I am telling you this, I want you to have joy, so that you may have joy in your heart, and that your joy may be complete. Naadiya sa relasyon sa Ginoo, ang kuno tong tinuod nga kalipay nga kompleto gyud. Kalipay nga bisan pa naas mga pag-antos mga pagsulay, you are still inside happy, because that is the joy of the Lord. Muna siyang joy mga igsoon sa mga martyrs ba? No? Ibot sa lang kinabuhi, pamatyo na sila. They sing and rejoice and praising the Lord. Because the Lord is in the heart. Di bite usa ka Kristiyanos ba nga martir ba? Kitawag siya sa kahari, giingnan sa sari nga i-reject ka na si Kristo sa mong kinabuhi. Dili gani ka mo talikod ano magituhuan na I will banish you. I-distiro ti ka. Kaya sa pong sa Kristiyanos nga martir nga siya, di ka kabanis na ako. Tungod kay ako dili gibiya ang Ginoo kanako. He will never leave me. So I will never be banished. I will never be alone. O dili ka pong paniya nga hari, sige. Kwaong kanantanin mo kabtangan. Kung di ka reject ni Kristo, sa di ka kagawason kabtangan. Kaya my treasures are already in heaven. May nang pagkabutang sa langit. Huwag makakuha niya na. Kaya na niya, sige, patyong tika. He said, no problem. Di ka kapatay na ako. Because I have already, kaya ako patay na ko diha sa kalibutan. Patay na ko uban sa Diyos. O wan agyoy, maghilabot ka na ako. Nothing can take that joy in your heart kung kanadiya na ni Kristo na. Mabito niya mga readings karong ba? Matigo ka sa first reading, kang Sephnia, Propeta Sephnia, masaya mo siya. Ginay nga tao, come on, rejoice, sing with joy, jump with joy, shout with joy ba? Ano siya? Why? Tungod ka ang Ginoo, naana, doon ninyo naana is in your midst. Pero tanawa ha, yan ang gisulti. Pero kato'y panahon, mga tao gisultihan niya, mga ulipon, bigyan po sila, they were slave, they were still suffering. Naa sila sa pag-antos. But the propeta, no, you should be jumping and joyful now. Because the Lord is going to save you, is saving you. In the midst sa ilahanga, slavery ha. Sa ikadong pagbasa sa Pablo, kini pagsot sa Pablo, ingon siya, pangulipayon kamo, kanunay, pangulipayon jud kamo. No? Yung gipambit ang kalipay ba? Pero hibaw ka, diin siya magsuwat sa prisuhan. He was in prison, but he was happy and joyful. Because siya, share this joy. Paglipay ka mo. Because the Lord, again, is with you. Nauban ka na ito ang Ginoo. And we'll have the blessings we need in our lives. So, bisa pa naas kaguol mo na lang Ginoo na agi na tinuog na joy. Sa gospel karon mga igsoon. Usay pong ni San Juan Bautista. No? Human papasaylo ang mga wala niya pa sa hilusulan biyain yung mga sala. Yung mga tao, nagpabunyag na. No? Niya ba? Sa ilang paghinulusol. Pudingon siya, dunay mo anhi nga magbunyag kaninyo. No? Pinaagi sa spirito. Spirit and fire. Iba bita mga igsuon, sa pagbunyag nato, adawat nato ang Espiritu Santo. The gift of the Spirit. Or one of the gifts of the Spirit is joy in the Lord. We receive that there. The joy in the Lord. Atong 8 matingalito, gilawons na to ang Jubilee, the year of mercy, no? Sa tibuok kalibutan Santo Papa. No? Mercy of the Lord. Yan po Santo Papa, nga dangob ka mo diha
sa kaluoy sa Ginoo. No? Sa kaluoy Ginoo. Tungod kay siya kanunay maluoy, liwang mo pasaylo sa mga sala, bisag usa ka dako ang sala, and always will forgive you. Dangop ka mo. Especially sa sakramento sa kumpisalan. Mo giawhag niya ba? Mo panahon nga you will celebrate God's mercy. God's mercy. Unya, tanawa, unsa man ginang God's mercy? Kada panahon nga kita makadawat na sa kapasiluan sa mga sala. You and I, mahilusulon ka, what do you experience? Peace and joy in our hearts. Kada panahon nga kita makadawat sa kaluoy sa Ginoo, sa kapasiluan sa mga sala, we have that joy nga nastong kasing-kasing. Because there is joy in the Lord. Muna yung po sa ito pa ba? You know, ang kaluoy sa Ginoo, ang kaluoy, mo si Kristo. Nagihatag na to sa Ginoo. Gigumata sa Ginoo. Muna gitaga ang giluwas na niya. Ang iyang mercy gihatag na to is Jesus. Ug mao nga kita nga ma-relate ni Jesus, ha? Nga kita no kita sa dagway ni Jesus, no? We'll experience that mercy and that joy. Mo rin natabo. Si Zacchaeus, si Mateo, kailan ito, no? Si Zacchaeus, they were businessmen and with old money and everything. Pero ilang katagbo ang Ginoo. No? You have seen the face of the Lord. Kung sa tabo nila. No? Badbaran sila sa gapos sa salapi. Ang unsay napuli nila. Ang ilang kinabuhi in the Lord. The joy in the Lord. Sa Ebanghelyo makita gini mo, when we encounter the face of the Lord Jesus in our life, ang katong babae, takpan ng nangapaw, confronted sa Ginoo, ipasaylo sa Ginoo. Kasi pagpasaylo sa kapasaylo niya dawat, unsay natabo. Badbaran siya ni anang gitaw to kaguol sa pagkaulipon sa kalibutan ng kahidlaw. And there was joy in her heart. Makita niya mo yun. Si Pedro ba, kanina sa likoy sa Ginoo ba? Pero, tanawa, dagway sa Ginoo nga itutok kaniya. Nahinulso siya mga sala. Ug unsay na tagtagan si Pedro. Ang iyang kapasayloan sa mga sala. Katong kawatan diya skili sa Ginoo sa krus. Always, i-contact mo sa Ginoo mga Igsoon, you receive the mercy every time you get contact with the Lord. No? Bupas do Papa, you receive the gift of mercy. And with mercy, ang kaluoy mga Igsoon, patagataman nimo, the mercy of the Lord by the joy that you feel in your heart. Mao ka na gyud ang gitawag nato feelings sa katao nga nakadawat sa kaluoy sa Ginoo. There is a joy in our hearts. There is joy. Tanawa na ko si San Juan sa Ebanghelyo karon, no? Human mapasaylo ang mga sala, namina wali niya ba nga rosulibya inyo mga sala, no? Unya sila nga nakadawat sa pasaylo, no? Namunyaga na sila. Pagbunyag nila, no? Dawat lang bunyag sa espiritu. Tanawa, unsay ingon sila, karon, what will we do? Unsay pog sa naman? Paminawa, share that joy in your heart. You know, experience this. Ingon ini, kung na ay joy sa mong kasing-kasing mga Igsoon, no? Nang Ginoo sa mong kasing joy of the Lord, dili na bubilin din sa mong kasing-kasing. Imo nang i-share that joy. You make other people happy. Imo nang ingon sa Juan, kanang tabangi ang mga tao nga way saput, you share, way pagkaon, atagi. Share that joy. You will makasabot ka nga it's more blessed to share than to receive. Because puno man ka diha sa kaluoy sa joy of the Lord. It's the joy of the Lord in your life. So share, ipaambit. Ipadayag diha. Make people happy. Sama sa itawag to tumana imong kumangsanuan, tumana imong katungdanan. No? Serve people, do your duty.
And mo pa niya, be happy tungod kay when there is naagani ang naagani Ginoo sa mong kasing-kasing, mapuno ka sa himaya. And then contented ka sa kinabuhi. Kaya mapuno naman ka, busog naman ka, with joy is in your heart. Kaya unsa man gining joy, that means Jesus, O over or on you. Jesus on your life. Po ba Mother Teresa ba? No? Ningon siya, you know, you'll experience your joy, po pa niya, real joy ba in life, every day ba? Your life will always be joyful kuno kada adlaw. Kung Jesus is on your life. Unsa may meaning na? Ningon siya, when, you know, you serve people, as Jesus has served you. When you care for people, kung imuhang lagas mo si katao, sabi nga ikaw gialagaran sa Ginoo. When you help people, as Christ has helped you, then you will feel that joy, the joy in your heart. Mga igsoon, ibaw ta nga ang tinuod nga kalipay anaa sa Ginoo. Kana dili gina madabawi diha kanato, gina makawat. Muna nga I hope and pray, let us be happy always in our lives. Bisa pa sa dagan diya mga kasab-anan. But no, di ginato man kamutan ginato, gidi buwa nato ang Ginoo sa kasing-kasing. If He's there, there's going to be joy. We're going to be joyful. Muna nga, let us ato ang dawaton ang hagit sa Ebanghelyo karon, sa mga pagbasa. Let us now sing with joy, shout with joy, and if possible, dance with joy. Let us sing joy to the world. Amen. Nagato ako sa Dios, Amahan magagagahong sa tanan, mabuhat sa langit ug sa yuta. Ni Jesucristo iyang bugtong anak atong Ginoo. Ipanam ko sa dalang sa Espiritu Santo. Dianak ni Maria nga Birhen. Gisakit sa ni Poncio Pilato. Ilansa sa krus na matay gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Sa katulog kadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagaling ko sa tuo sa Dios, Amahan magagagahong sa tanan. Kandito mabalik siya, pagpagkong sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, pasaluan sa mga sala, pagkabanaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Aduol na ang pag-abot sa Ginoo, gidasi kita sa pangayo sa bisan unsa nga atong kinahanglan. Uban sa pag-ampo o pagpasalamat, busa mag-ampo kita ngadto sa Amahan, diyas pagtuaw, may gugmaong Amahan, patalinghugi kami. May higugmaong Amahan, pamatiak kami. Alang sa atong Santo Papa, ug sa tanang namunuan sa atong simbahan, nga giyahan kita nila dinhi sa hustong pagtulunan, mag-ampo kita sa Ginoo.
Alang kanila nga nagtudlo sa pagtuong Katoliko, nga madasigon nilang ipaabot ang tukmang mga pulong ug buhat ni Kristo ngadto sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatiya kami. Alang kanila nga nagpuyo sa tumang kakabus, nga mahibaluan nila ang makahupay mensahe ni Kristo, ang pulong. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong alang sa kalampusan sa International Eucharistic Congress, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatiyak kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Tupilo Kamumot, Obespo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatiyak kami. Alang sa mga kalag sa tanang magtutuo, nga mihalina, nga mudangat na sila sa kinabuhing tunhay uban kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatiyak kami. Magagahog maluluyon Diyos, alang kanimo ang tanang butang mahimo, at agig katumanan ang among mga gipangandoy o gilauman. Kaya masaligon kaming mga muyo kanimo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kita kining sakrifisyo, dawaton sa itong amahang magagagahom sa tanan. O Ginoo'y kahalad unta kanimo nga walay kunong kining gasa sa mong gugma.
aron matuman ang katuyuan ining santos nga misteryo, o makadangat gayud namong among kaluwasan, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahang Diyos tunay magagagahom sa tanan, ang ayog matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siyang pagpaubos, aron pagigtipon kanamo samang tao, gituman niyang laraw nga gihimo ka ni adto, o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga gisar nga kaluwasan, makabot namo. Nagpaabot kami sa adlaw, karon si Kristo nga among Ginoo, mubalik kini nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang wagkunong nga pag-awit. Santos giginutuburan sa tanang kasantos, ipadalay mong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, ipika sumihatag ni ining ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kanaa. Kay kini mo akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kino pag-usap, mihatag nining ngadto siya mga tinunan ug miingon. Ndawat kini ninyo nga tanan, panginom kamo ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kaniya ron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa krusok pagkabanhaw mo, na amo na karon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Ano paghandom sa kamatayan pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning paans kinabuhi kalis kalawasan. Pasalamat kami kanimo tungkol imo kaming giisip, nga ngayon nga mo atubag mo alagad kanimo. Himo kami nangalawat sa lawas sa dugo ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Hinunumig nimong simbahan sa tibuok kalibutan. Mahingpit kami na sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, o sa among obispo sa tanang mga pare. Hinunumig ang mga igsuong nangamatay, malaom nga banhaw silag tanang nangamatay. Dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himuha kami ang ayang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol ay sa mga santos, uban kanila amo kang daygol, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan na kanimo magagagahom nga mahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Amahan mo nga naa sa langit, pagdayon ang imong ngalan. Muabot kanamo ang imong ginghari at matuman ang imong pagbuot, tinggi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matang adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay kinunua. Tuwasa kami sa mga kabutan. Pangay kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Itinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay, malayo sa nang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kanang gahom ang himaya, hangtod sa Ginoong Jesucristo ningkas mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawa mo mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen.
Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. Pakita panaginig sunay. Kinayan ko dito sa Diyos, nagawag tang sala sa kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ang lawas ng Kristo pag-ampi kinakanas kinabuhing dayon. Ang dugo ni Kristo pag-ampi kinakanas kinabuhing dayon. When sin and death are
Magampo kita. Kaluy kami Ginoo aron kami nga nahinluan sa mga sala. Maanda maalang sa maabot na pangilin sa pagkatao sa manunubos. Pinagi sa imong Diyos nung panabang. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Mag-ampo kita alang sa iso mga masakiton, wala ipakaroon mga iso na ito nga nasa hospital gyud, nga nagtambong ni Santos nga misa, nga iso na ito nga nangayo og kaayuhan sa sakit sa lawas ug kalag. No? Let us pray for their intention. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertud sa pailog, diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ang iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buyog hari Juan kanimo, Dios kay usa sa Espiritu Santo. Diyos Santo sa kanang Salamat ang mga isun atong regular donors sa TV Mass. Salamat kayo ninyong tanan. Atong choir karon na Good Samaritan. Atong mga pilgrims and offerers, Franciscan Friars of Immaculate Mary, Crusaders of the Holy Face sa Talisay, Couples for Christ sa San Vicente Chapter Orhilio, Sugbutil Family Hotel, Mrs. Lita Manlangit, Mrs. Tess Macias. Ug sa tanang may bulig, ng Santos nga misa, salamat inyong tanan. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng misa dali niyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Clap with joy. To thee shall come Emmanuel.